Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy Sabbath day. Ang atong hilisgutan karong Abril 11 giuluhan og ang iyang katapusan. Ang atong teksto makita sa Juan 19:30. Siya miingon, natapos na, og siya miduko sa iyang ulo og mitugyan sa iyang espiritu. Kapaglaom, ang tagsulat nining devotional miingon, ang akong supervisor sa dissertation nga si Professor Andrew Lincoln mao ang presidente sa British New Testament Society ug nagpadayon nga prominente nga scholar sa bag-ong tugon. Sa iyang sugyot mitambong ako sa mga komperensya sa United Kingdom ug adunay mga tin-aw nga panumduman sa lain-laing mga sesyon ug bantog nga mga scholar nga akong nahimamat atol ni adtong mga tigom. Particular nako nga mahinumduman ang usa ka plenaryo nga sesyon tungod kay natapos kini sa usa ka labing talagsaon nga paagi. Ang katapusang panid sa presentasyon sa PowerPoint adunay usa ka pulong sa screen. Tetelestai nga sa Griego nagpasabot nga natapos na. Tin-aw nga natapos na ang presentasyon. Kapaglaom, apan kung bahin sa atong kaluwasan sa pipila ka rason, daw dili kita sigurado kung unsa ang gipasabot niini nga hugpong sa mga pulong. Gisultian kita ni Juan nga si Jesus naibalo sa iyang himatyon nga gutlo, nga ang tanan nga mga butang nga iyang gianhi aron buhaton natuman na. Ang iyang buhat dinhi sa yuta natapos na, ug ang iyang misyon nahuman na. Ang Griego nga pulong nga nagpahayag sa pagkakumpleto mao ang nakatag-an kaniini, tetelestai. Si Jesus himatyo na. Sa naibahaluan ni Jesus nga ang tanan nahingpit na, tetelestai. Juan 19:28. Si Jesus dayon mipahayag sa kusog nga pagtuaw nga mopahayag nga ang iyang misyon natuman na. Dili kini ang makalilisa nga pagtuaw sa kasakit sa usa ka biktima. Kini usa ka singgit sa kadaugan sa usa ka mananaog. Tapos na, versikulo 30. Ug oo, sa Griego kini nga mao kana nga pulong tetelestai. Gipahibalo kini ni Jesus ngadto sa tibuok nga universo, nahimo na. Natuman na, natapos na, nahingpit na sa pagpataliwala nga tahas nga pagatumano ni Jesus sa langit. Iyang ipahayag ang iyang giula nga dugo alang kanato. Ang iyang sakripisyo, ingon nga atong lukat na tuman na. Ang tapos na adunay sama nga sukaranang pulong sama sa usa ka gigamit sa Genesis sa diha ang paglalang na kumpleto. Genesis 2:2. Kapaglaom, walay bisan unsa nga kinahanglan natong idugang aron makumpleto ang atong katubsanan. Kini natapos na og hingpit. Walay og apan o uban pa nga idugang. Kini giluwas pinaagi siyang dugo ug walay lain. Ang katubsanan sa kalibutan sa tawo natuman 2,000 ka tuig na ang milabay. Mao kini kun unsaon paglitok sa mga Kristohanon ang katubsanan human na o kalagko pagmaya tetelestai. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon na mo nga man sa langit. Salamat na pinaagi kang Jesus na tuman na ang iyang misyon sa pagluwas sa mga katawhan nga naisalaag tungkol sa sala. Tabangi kami nga magmatinud-anon sa pag-alagad kaniya hangtod nga siya mobalik dining yuta sa pagkuha sa iyang mga tinubos. Sa ngalan ni Jesus. Amen.